Hi, hello mga kalasuners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong buntag, maayong odto, maayong hapon, maayong gabi. Kanatong tanano, kumusta? Adlaw dahil karong Sabado, no? Pizza 16 na sa buwan sa Mayo to el 2026. O sa dili pa din, no? Shout out dahil ko sa tanan nga sunod ang dramahan, no? Salamat kayo sa pagsubaybay sa mga sugilanon nga ikan sa nga indrama. Salamat kayo sa pagsunod sa mga sugilanon, no? Mga kalasuners, mga ka-followers, no? O karon din no, nga ang sinder di ay no, sa bagong bayani mao kini si Hari, bahin kini sa iyang asawa no, sa iyang kasinatian sa iyang asawa sa pagpanimpaan niya sa abroad no, sa Kuwait. Subo kayo palandongo no, ang iyang nahitabo dito mga kalasunlos no. Ubani ko ninyo no, sa pagpaminaw para atong mahibaw-an kung unsay dugukan ani kasugilanon no. Bay no. Ang bagong bayani nga ang sender si Hari. Bahin kini sa iyang asawa no sa iyang kaagi, iyang kasinatian sa pag-abroad sa Kuwait. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Regalas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sundan ta karon ang sugilanon sa atong sukinti paminaw nga nagpatawag sa nga Hari. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o sa online streaming sa mga sama na kong asawa nga OFW. Magkahatagod kini og inspirasyon o ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Suki kong tigpaminawan sa inyong istasyon, ilabi na nining programa nga Bagong Bayani. Kay usa malagi ka OFW ang akong asawa ug karon mibiya na siya nining kalibutana. Ako si Hari, naaghat ko pagpaambit sa kong kaagi sa akong asawa aron makuhaan kining pagtulunan sa uban. Gutom na kayo ko, ma. Ako, sad, ma. Gutom kayo. Sakit na kayo akong tiyan. Tugaya sa diabot sa inyong amahan, uy. Namasahiro si Papa, ma. Oo, sayo kayo itong namasahiro. Pero muuli man gito aron magdagsudan kung makapasahiro na siya. Naana siya ikapalit. Ma, gutom na kit kayo. May eskwela pa mo. Hala, sige. Di na lang na to paabuton inyong amahan. May, adto sa ilang nang tirang ha. Pangutang sa og dilata, og usa ka kilong bugas. Ama. Ay na, dili na ko pautang ninyo, May. Taas na kayong listahan sa inyong utang, diri, oh. Wa pa gid mo makabayad sa inyong balanse din, he. Gipon-an na sa dinyog lain. Nya karon, muutang na sad mo. Nang tirang maluoy ka nang. Bayaran na lagi ka karon ug maabot na si Papa. Napaabot man ni Papa nya. Wa pa magid mauli gi ka na masahiro. Nya mo eskwela na gud mi. Bayran? Unsa man bayran ning tanan? Dili nang uy. Kini lang akong utangon karon. Oy, kon mauna dili ko. Paabuta na lang ang inyong amahan. Moabot ra lagi to. Sige na, lakaw na kay daghan pa kog buhaton. Wa gid siya musugot ma uy. Gihangyo na kog maayo. Kapihan ng tirang oy, di man ka maumaluoy. Shh, April. Ayaw pagsulti, anak. Ngang mabi, di ka siya maluoy, sa gutom na kita. Tinuod man sad, anak. Taas na kayo itong listahan sa utang dito niya. Maumusabot na lang ta, ha? Gutom na kayo ko, ma. Ako, sad. Gutom na mintanan. Kusod. Kadiyot, ha? Basig na apay gamayng bugas nga nahibilin. Ako na lang ning lugawon. Ni apa day gamay.
Pwede pa nilugawon? Upat ang among anak na Nemya. Ug usa lang ko kabal-habal driver. Ug si Nemya, usa ka housewife. Lisod gud kaayo ang among kahimtang. Dili gud paigo ang akong kita sa balhabal driver. Bisan asa na lang kong mangutang ug para among kanon. Moabot na sa punto nga balibara na lang mi sa mga tindahan kay taas na kaayo ang listahan namo sa utang. Grabe, sad ka, uy. Dugay mo kay kang nabalik ka na masahero. Gutom na kayo itong mga bata nga nilakaw paingon sa eskwelahan. Naplatan ko eh. Ako pang gipabulkit ang ligid. Nanaog mo lang ganitong pasahero. Nasakay na lang sa lain. Luoy taon kayong mga bata. Nagsigig hilak ang duha kagagmay. Sakit ko no kayo ilang tiyan. Siyaro sa kanimya eh. Wala na sa gyug ka mangitag paagi. Nagpaabot yung kanako. Hoy, Hari. Ayaw ko ging na pagsulti, ha? Tanang paagi gibuhat na nako. Gipaato nako si May sa ilang ng tirang. Pero wa pa utanga kay taas na kuno kaayo ang atong listahan. Wa tay bayad-bayad. Og diha pa may gamay kaayong bugas na hibilin o sa kakumkom. Ako na lang gilugaw. Pero mao lagi. Kuwangon gihapon nila. Upat katiyan ang sudlan, Hari. Wa na lang ko'y labot. Kuwang ragid kayo ang gamay lugaw sa atong mga anak. Nya ako na sa di mong basulon. Nakita ba yan ni mo nga naningkamot sa kog maayad rin niya? May lang gani kay gipagamit kog motor sa akong maguwang. Pero magkapamasahero ko. Oh, mo pa na kita na kurong adlaw. Oh. Gikuhaan na ako nagbayad sa vulcanizing. O nagpagasolina sad ko. Maura ni? Usa ka gatos? Gikuhaan na gani na. Paita na gid ani kinabuhi, oy, Hari. Masa may gusto ni mo niya? Manulis ko? Masa man, gusto kang mangawat ko? Aron dako nga akong kitawan? O baka gusto kang nga musuod kong illegal? Mamaligya kong shabu? Ha? Mao pa na gusto ni mo? Dili hila kang sulbat sa tong kalisod ni Mia. Kung dili mo lihok ta, maningkamot ta. Pero bisag unsaon dili paigo ang imong kita sa habal-habal, Hari. Magkadako ang mga bata. Magkadako sad ang mga panginahanglan nila. Ilabi na nga nag-eskwela na sila. Bisan og naa sila sa public school pero doon na gihapoy gastuhan. Unya pa sa manani mo nako, nga mora mo ginay akong kita. Kakita man bitaw ka nga halos di na lang gani ko mupahuway sa pagpamasahiro. Di ba sir pwede nga dili ko muhatag sa akong maguwang silbing abang na lang sa iyang motor? Gani kay dili kay nadako. Kinahanglan mo lihok na ko, Hari. Mga amo ko. Usa? Mga amo ka? Uy, dili pwede ni Mia, ha? Di ko musugot. Ngayon dili makamusugot. Kapila ba tika pasabta, na? Kisa may mo atiman sa mga bata sa ilang panginahanglanon. Unya okay lang nimo nga naatuod ko nagatiman sa ilang panginahanglanon, pero way sudang ilang tiyan? Gipanggutom kay way makaon? Mao ba na imong gusto, Hari? Ni Mia, Gusto kang mamatay sa gutom ang imong mga anak, ha? Ako dili ko gustong mahitabo na, Hari. Maong sa musugot kag sa dili, mangamo ko. May, mata na. April, mata na mo. Sige na, tabangi ko ninyo kasi kaso. Kay mo sayo ra ba ko ron sa akong amo. Dagagog trabahoon, dagaglabanan. Unya, manglimpyo pa yung kusbay. Dako ra ba kayo ng ilang bay? Ano ka, apa mo? Mitas, ayaw ha pa maoy. Ayaw na mo pagreklamo, good. Pag anad-anad na mong ingon ana, ha? Kinanarbaho na sad ko. Kinahanglan nga tabangan ko ninyo aron madali ta. Ikaw, April, pag-andam ng tubig para kaligo. Tuwa naman ko'y gipabukalan nga tubig. Ibubo na lang to sa baril aron dili bugnaw ang inyo'y kaligo. O ikaw, May, iandam na ang mga uniform ninyo. Hasta sa imong mga manghod. Kay ako magluto ko, kasabot? Kasabot mo ha? O, sige na, lihok na. Pukawan na inyong mga manghod. Sige na, kay magluto na ko. Oh, ma. Ay, Januar. Ay, February, pag mata na mo, uy. Uy, mata na mo ba? Ron maligo na. Buka, bagayo te. Lumi, bagayo katog. Pango na laki. Ang sa mandili mo mo eskwela? Januar,
Bangon na ha. Dili magay-gay sa o. Ikasar February. Bangon na diha ma. Bangon na mo. Sus. Sus. Silang kumuskoy na kapoy. Nabag-uhanin taon ang among mga anak. Nga sayo na kayo nga mo mata aron mutabang mo asikaso para sa ilang kaugalingon. Kay nanarbaho naman sa akong asawa. Kinahanglan siyang sayo ug ato sabay sa iyang amo kay nihangi man nga mo stay out lang siya. Dalion ko ni kuman ang labanan. Aron makapanglimpyo na dayon ko. Aron sayo ko mahuman. Makahikay pa ko panihapon na mo sa bahay. Ay, nakana sa gani ilang bulingon, uy. Dili man sagod siya musukot nga i-washing machine. Kaya madaot ko ng mga sinina. Ipahandwash ko niya. Okay, kasakit na sa kong hawak ko eh. Sitio Tambis, Sitio Lomboy, Sitio Kaimito. Ma'am, asa ka, ma'am? Sityo Tambis, kuya. Uy, abi na kong ma'am. Ha? Sige lang, good kuya. Oy, padayon lang to. Mabitawang diri ko ni doon ni mo, kay mo kong gimang. Gisir pati ka, di ka masakay na ko. Di, magiti ka. Sige, tara. Helmet pa mo. Sulubi ko. Kana, thank you. Mo dyan kana ako ni mo kuya. Ma'am Carmi, nahuman ako glimpyo, ma'am. Pwede na ako makauli? Oy. Lutu'i una minimya. Una ka mo uli. Magluto pa ko? Oo. Pagluto sa una ka mo pa uli. Okay. Oo, ma'am. Magluto ko. Lapa og limpyo raman unta ang among sapot. Pero nganong apil naman ang pagluto? Palihog, duha ang kaputahin niya ha. Kaya mo abot ang akong igsuon niya. Oh. Ano sila man ni hapon? Patay. Dugay gid ko makauli ani ron. Unsaon naman lang akong mga anak ani? Wa sila pa ni hapon. Saon man ni nako? Ate May, wabalagi si mama. Gutom na kay ko. Bitaw, wa pa man mauli si mama. Katiyot akong tanaw ng kaldero ha. Kung naabay sod pahaw. Dong Januar, napay gamay nga bahaw dong. Kaon ko te, gutom na kayo. Tay sud ante. Mo ni problema. Kaya wag tayo sudan. Ako sa te, kaon ko. Gutom kay ko. Agoy, gamay rabi kayo ning bahaw. Dong, tungaan lang ninyo, dong. Balagway sudan, ha? Asin na lang, dong. Atong butangan og init tubig ang bahaw niya. Butangan na tog asin. Okay ra mo, anak? Okay. Okay natin ka na lang. Sige, anak na lang. Aran lang nga, masudlan inyong tiyan, ha? Kaluoy sa mga manghod, oy. Nakatugin taon. May nalang nasudlan gamay lang tiyan. Hay naman ni si April nga akong gipaapas ni Papas tambayanan sa palapal, uy. Ano mga ayok palit bugas para makalungag na unta ko. Kay, sakit sa kuntian. Sakit gid, uy. Mo na magkikumot. Ate May? Kasakit sa kuntian, agay. Kaya, Fever, napasa si Ate April ito. Agay. Asam na ko siya pason. Ito sa skina. Tambayanan sa mga abal-abal ba? Aray! Ni Papa. May bawang ang gisakitan si Ate May sa tiyan. Sige. Papa, naunsa man na si Ate May? Na ako si ulcer. Maminaw pa ko sa i-explain sa doktor niya na. Kaluoy ni Ate May pa, uy. Ay, maling mong inahan, uy. Bisat mahi mo nga biyaan tamo din aron apaso na ko siya sa ilang Ma'am Carmi. Ay, alamig biya, Papa. Ay,
Luya ni Ate May. Hari, unsa pinahitabo ni May, ha? Mama. Ano ni, ha? Ganun gidextro si May. Giapas ko aning atong mga anak, nagpahibaw nga kalit lang nagisakitas tiyan si May. Mo nga gidali na kog da din sa ospital. Kay perti na gyud niyang tiyabaw pag-abot na kusbay. Wa sa di ka muulig sa'yo sabay, ha? Oh, ano mangutana man ka na ako, ana? Nagtuo man gani ko nga nauli na kasbay? Kay matod nimo sayo ra kang mauli. Nga ikaw, nganong daw dugay man kang nauli? Wa ko papauli adayon ni Ma'am Carmi. Gipaluto pa ko niya para silang panihapon. Ah, gipaluto ka para silang panihapon. Unya ang imong mga anak, nagutman. Way pagkausbay, kay nagluto pa ka silang tao. Resulta, nasakit ang imong anak ulcer. Nakalali sa sadmi sa kong asawa Priscilla tungod sa dahita po. Nagbasulay na hinuon may magtiayon. Naundang na lang ang akong asawa sa iyang pagpangamo tungod kay wa may makapantay sa among anak sa ospital. Nak, ni ay lugaw o. Kaon na. Salamat, ma. Pagpakaayo na, aron makagawas na ta din sa ospital, ha? Okay? Imong anak, eh? Oo, akong anak. Ay, gwapa siya. Salamat. Naon sa siya, oy. Matod sa doktor, ulcer ko no. Naigas ka sa iyang tinai. Ay, nga naman. Magutman na siya, Permi. Maingon anak, gyud. Ay, magdi mahitabo, eh. Basta magpasarpasa sa kaon. Di sa siguro ni siya mutultol sa kaon, no? Kuan. Uway sa ang akong anak. Amo ning sa. Ha? Ay, ang sa ibuot mo ipasabot, eh. Tungod sa kawadon. Tungod sa kapobre. Usahay mapasaran sa kaon. Usahay kuwangon sa kaon. Naipanahon nga mo ato na lang sa eskwelahan nga way sud ang tiyan. Hala, tahon sad. Uy, kaluoy, uy. Siya ang kinamagwangan sa akong upat ka anak. O kung unsay naa nga pagkaon, iya manggang siguroon ang iyang mga manghod. Bahala nagdili siya makakaon. Hala na. Na-touch man ko. Uy, taon sa duwis mga bata. Uy. Kung di ni mo ikalain. O sa day, Bart sa mga anak. Unsa? Ay, hala, sorry, hala, oy. Mura ko na kay story gods na ko, ay. Sorry, eto hakuan ba? I mean, kasi trabaho si mong ban na di, ay. Habal-habal driver siya. Okay. Mayom sa nakita ron sa habal-habal driver. Dili sad magpermi. Usahay maayo, usahay dili sad. Nya ikaw, nagtrabaho sa ka? Sa una wa. Pero may desisyon kong motrabaho dihang lisod agid kaayo. Maunang nangamo ko. Og may hinungdan nga permi nang mauwahi ang kaon sa akong mga anak. Kay usahay, dugay man kong mauli. Unya ang akong banas sa dagtuo nga nauli nako. Nagsalig lang sad siya. Mao ni nahitabo nga nasakit na hinuon ang akong anak. Mapasaran sa kaon. Mao na ni karon. Niundang na lang sad ko kay niya. Na-admit man siya. Kanang kuan di sa kaganahan manarbaho sa gawa sa nasod. Gawas sa nasod? Oh, God! Mag-DH ba? DH? Yes! Domestic helper ba? At least, arang-arang sweldo kaysa din his Pilipinas. Pila ka may sweldo, kung nani ka mangamo din Mayo dito kay Dako. Pareha rin akong pagumangkon. Kining akong ibantayan ba? DH ba lang inahan na ini? Tuwa sa quiet. Mao ba? Unya, okay ra siya dito. Ay, okay raman ko no siya. May pa mga apply kagingon ano, aron maluwas mo sa kalisod. Bitaw, no? Makatabang ka na ako? Pwede rason. Uba na di ka sa agency nga, gi-applyan sa kong magguwang, ha? Tinuod ka?
Tabangan ko nimo? Ala na, sige balik. Oh, O lagi. Kana, kung interesado ka, ha? Kay basin og ifak-yofak lang tawag adto niya. Ang ending, drawing ra. Mular ka ka? kuan anak. Mo suway ragod ko apply sa iyang giingon. Bas hindi madawat ko. Unya, ug madawat ka. Mular ka nakasagawa sa nasod. Malayo na ka na mo, ma? Inday. Ikaw ara nang malayo si Ams ninyo. Ay, basta maluwas lang mo sa kalisod. Magkakaon mong tarong. Makaskwela pa mo, tiwas. Kaya anhiran sa inyo. Kaya anhiran ninyo yung mama. Nya, mapasmuan mo. Nanga-ulcer pag yun. Di ba? Asa makaana? Lagi di. Di na pagini mo sa pangimunaw na. Dili na, Harry. Kay gayon na nani nga gihatag sa Ginoo nako. Nato, nga makalarga ko og manarbaho sa Kuwait. At least, arang-arang ang sweldo nga ako madawat. Makapadako ninyo dinhi og igo-igo gid sa mga panginahanglan. Makakaon na nga tong mga anak og sakto. Magkakaon ram gud gihapon din eh. O lagi, makakaon lagi, pero daot kayong mga bata. Mapas mo. Maulser. Kay dili pa igo. Dili sa saktong oras. Managko na sa nang atong mga anak, Hari. Magkaanam og kadako ang gastuhan sa eskwelahan. Dili mahimong ang pagkabalhabal driver lang nimo ang atong saligan. Ma. Ma, ano lang ta, ma? Bitaw, ma. Anil, ang ta. Hello, larga good. Mga anak, abi ko bag nakasabot na mo. Para naman ninyo ang akong gibuhat, good. Dili ni para nako. Dili ni para ni papa ninyo. Para ni ninyo. Nagtuumog sa'yo na di para nako ang akong desisyon. Dili, mga anak. Bugat ni para nako. Uot sa dugan. Nga mubiya ko ninyo. Pero antoso ni nako para sa inyong kaugmaon, mga anak. Nakalarga gyud sa laing nasod sa Kuwait ang akong asawa, Priscilla. Huot man sa dukan ug sakit alang nako nga malayo ang akong asawa, pero kinahanglang dawaton nako ang iyang desisyon. Alang ug tungod sa kaugmaon sa akong mga anak, sa akong pamilya. Welcome to my house, Nimya. Thank you, Madam. Madam Khalifa. And this is my husband, Rashid. Good morning, Sir Rashid. Good morning. Are you a good helper? Yes, Sir Rashid. I am a good helper. I am doing in our house cooking, washing, cleaning, everything. So, be good here, okay? Yes, Madam Khalifa. By the way, there are two of you here. One is the nanny and you do the housework. Is that clear? Yes, Madam. Says also Pilipina. Ano you will get along? I'm happy, Sir Rashid. Khalifa, call Anna. And she will guide you to the room. Nagpasalamat ka ni Manoy nga gipagamit ka niya nga cellphone? Siyempre, di pa lang ko pagkamito balik. Maglitsaw na teksturya. Sige lang. Inigsweldo na ako. Magpadako diha. Paniguro og palit og cellphone, ha? Kana lang kung baratuhon lang, good. Sakto lang makatawag ko nimo bisan unsang orasa. Kay maikog tang Manoy makahasol ta oy kung manawag ko. Sige. Ya, kumusta naman ganiya? Kumusta yung mga mo? Okay naman sila. Hinoon, bago pa man ko. Wa pa kayo ko makasuhito sa ilang batasan. Maniid lang gid ko. Kumusta man yung trabaho niya? Maogi na akong problema sa pagkakaroon. Ha? Nga naman. Grabe kadagan sa trabahoon, uy. Dakugod kayo ang bahay. Abot sa third floor. Unya, duha rami diri. O may noon kay na kay katabang sa trabahoan niya. Dili man siya pwedeng mutabang sa kong trabahoon. Kay nani raman siya. Unsi nani? Yaya ba? Yaya ragid siya dinhi. Mag-focus ragid siya sa bata.
Unya ako di bahala sa tanang trabahoon sa bay. Buti may pasabot. Tibok bay, first floor, hangtod na sa third floor. Mo na imong limpyuhan? Oo. Wa pa na ilabot sa pagpanglaba o pagluto. Tapos kinuok ko ni Mia. Dili ka kabukog panit na lang niguli ni mo dire. Grabe na imong trabaho on dihaw eh. Mao lagi uy. Naingang ako uy. Nimya! Hari, putlon na nako ha. Gitawag ko ni madam. Naani isugo nako. Sige. Ay, gabiin ako. Suguon pa sa singa mo. Grabe. Huwag pahuway ng akong asawa. Please, do it now because we will use this tomorrow. Okay, madam. But can I eat first, madam? I don't have my dinner yet. No eating. Do your work first. Do it now. And after washing and drying, iron it. Do you understand? Yes, madam. Okay, I have to sleep now. Grabe ha. Dili man tapakan una. Og imbis ting katog og ting pahuway na nako. Suguon pag palabaan ang iyang isulob ugma. Ipaplansa pa. Hawa pag adi ko makakaon. Mukaon pa unta ko. Dili sad mosugot kay ipauna gid ang sugo. Mao lagi ni nakapait gid basta mangamot ha. Wa gid tay mahimo. Kutob sa ilang ipabuhat, buhaton gud. Kay nangamura man ta. Sige lang. Basta para sa pamilya, buhaton og antuson ako ang tanan. Nimya, where are you? Good morning, madam. I'm here. Oh, where is the jalapia? Oh, here, madam. It's ready, madam. Oh, thank you. Rashid, hurry up. Here is your jalapia. Rashid, where are you? Nimya, yan po yung sinabi mong nilabhan kagabi. Oo, Ate Ana. Ay, ganyan yan sila. Kahit anong oras magutos, gigisingin ka talaga kung may gustong ipagawa sa iyo. Kagabi nga, kakain pa sana ako, ate. Pero di ako pinayagan kumain. Oh, aray! Oy, Aray, kasakit! Nimya! Kalit nga gisakitan sa tiyan ng akong asawa ni atong hikayo na. Tungod na kay napasaran sa iyang kaon. Wa dayon mutugan ang akong asawa nga mo day ka na ang sitwasyon. Ay, naku, Nimya. Ano nangyari sa iyo? Aray, ang sakit ng tiyan ko, ate. Ha? Bakit? Na paano ka? Hindi ko po alam. Halika. Oh, dito ka. Upo ka dito. Dito. Upo ka. Upo. Aray, ang sakit talaga. Teka lang. Kumain ka na ba? Hindi pa. Nako, di kita pwedeng painumin ng gamot. Wala pang laman ang tiyan mo. Ate, ang sakit talaga. Kumain ka muna, ha? Tika lang. Kuha ko ng makain mo, tapos painumin kita ng gamot. Maayo na lang gani kay naa si Ate Ana. Timing nga natog ang bata nga iyang gibantayan. Naati man rasag ko niya. Wag yung kamusultin ako nga ingon ana dahil sitwasyon mo diya. Ano di mo siya kamutultol sa kaon? Uy, Nimya. Dili gid lagi nako matultol. Kita ka nakikigtrabahoon diri. Isultihan na bitaw ti ka ana. Unyag dagang trabaho unon diha. Kalimtan lang sa dahil mo ang imong kaon. Tapos sa kabiyaw eh. Di na magkabata nga pahinumduman pa. Ang angsad bi, kung tingkaon na nako, naman say kalit nga isugo ning akong mga amo. Kaya di man sad pwede nga balibaran nimo. Masuko man dayon. Isog ra ba kaayo? Maunang kinahanglang unahon gud nimo ang ilang isugo. Uwahin na ng kaon. Sagot ay nang imong amo diha. Usap pa sa dari. Dili ko ganahan silang pagkaon diri, uy. Lainan ko. Maunang usahay, wag ko'y ganang mukaon. Magkape na lang ko. Unsa? Ambot ba uy? Di ko ganahan silang pagkaon diri. Di gyud nako matuyo. Lainan ko kasi ang lami. Bahuan ko. Mao nang masakit ka. O, tanawag sa'y resulta. Nagsakit na imong tiyan. Imong tinaag, ikot-kot na sa acid. Mao nang magsakit kay wa may suod sa saktong oras ang imong tiyan. Di ka man gumukaon. Ulcer ang resulta, anak ni Mia. May pagbulit na ka diri. Kaysa babalaka kung maayon mo diha. Kumain na tayo. Tapos na ba sila si Madam at Sir kumain? O, Ate Ana, tapos na sila. Kung ganun, tayo naman ang kumain. Nagugutom na ako. Ako rin, ate.
Kaso, di pa ako tapos maglabay. Ay nako, kumain ka muna, oy. Mamaya na yung paglalaba mo. Meron ka na nga diferensya sa tiyan mo. Kaya mag-ingat ka na. Na, sasakit na naman yan. Sige ka. Sige ate, kakain na tayo. Tara na, doon tayo sa table natin. Nemia, in the living room now. I have visitors coming. Hala. Hurry up! You have to clean the living room very well. Our visitors is coming. Move faster, Nemia! Move faster! Rashid, nasa isin. Kalo anahong kadimuhana. Anarefo, literal ka, hammer Nemia. Letalefi harfatil, nasite. Jayid, dunsidan. Ha, Nemia, what are you waiting for? Start cleaning the room. Yes, sir. No! Faster, Nimya. Asa? Yes, madam. Unsa? Tapasara na sa kaskaon? Oh, Hari. Naunsa naman taong kanimya, uy. Ngano naman sad? Mukao na unta mi ni Ate Ana. Kalit pang nanawag si Sir Rashid. Palimpyuhan ang living room. Siya sad. Magkapaabot naman gud ng living room good nga, palimpyuhan niya. Umani mo kaon, malimpyo day ka. At least makakaon na ka. Isog na kaayo. Nga wadayon ko muduol. Ipadali niya palimpyo kay na ako na sila bisitang mo abot. Ipadali ko. Paita na mong amo ni Mia, eh. Di naman na maayo. Dog-daog naman ang ila. Aray, kasakit. Nimia, ngano ka? Nimia! Samday nagsulti mi ni Nemya, kalit lang siya misyagit. Nagpingit sa kasakit sa iyan tiyan. Wa ko makasabot sa kong kipati. Wa ko mahibaw sa kong buhaton. Kay tuwa malagi siya sa layo. Gustuhon man ako nga tabangan siya pero ako'y mahimo. Naluih kay ko sa akong asawa. Aray, grabe yung sakit ah. Mulagi ko mo akong tiyan o maayo. Biskon niya. Saan madalas pagtabang taon, uy? Kalayo man mo. Nimia! Aray, tabang. Nimia! Paangay na si Mama. Nausa si Mama pa? Gisakit ang presente yan, day. Ha? Kinuo ko. Kaluin ni Mama. Ano mo? Nabalakam, tayo mo tanawon. Ano mo? Si Mama na dong nanawag. Masakitan sa tiyan o kaayo. Unsa? Kaloy ko mama ko. Niya ba? Unsa mo na? Dadong nila sila sa ospital si mama pa? Bitaw pa. Pasultihi lang amo nga dadaan si Mama sa ospital. Kaluin na kayo sa Mama. Makiksulti kong Mama pa, Bi. Oh, niya, anak. Ma? Anak. Ma, ano man ka? Nak, sakit kaya akong tiyan. Murag, pareha siguro di sa ibigibati sa una. Na? Naulsa na inuon ka diha, Ma? Naulsa naman yung tao na mauwi. Nabala ka kayo minimo kay nakaslayo. Unya, dili dayon ka na mo matiman. Nak, kaya mo kabalakan ako. Kaya rin eh. Unsay kaya, Ma? Pero di naman ganin imong pingit, oh. Kay baogit ko sa nakasakit. Kiniagibi ako, anak. Ma, di ba na makikauban diha? Oh, si Ate Ana. Pangayo na nagtabang niya, Ma. Abi, makisulti ko sa mong mama. Mama, eh. Hello, Nimia. Patabang ni Ate Ana ni mo diha. Sige na. Tuwa pa sa kwarto sa mga bata nga iyang ibantayan. Dili ko pwedeng mangdisturbo kay makasaban ko sa kong amo. Kasi maging manana ka lang diha. Ha, Nimia? Grabe na mong kabalaka din ni mo. Ma? Nimia! Nimia! Ginoo ko. Wala sa magtubag. Nasa si Mama pa? Wala Kay mo kong sige tagstorya ko. Murag doon ako kinabati nga murag nahagmas sa sahog. Basinog sa mama ni mo nakuyapan. Unsa? Nakuyapan si Mama? Why are you so weak, Nimya? You cannot do your work properly. Look at you. You look so pale.
Madam, I'm fine. I'm okay. Nimya. Uy, isultin na lang na nila ang tinuod, uy. Nga, doon na kay gibati ang sakit. Di, basi pa uli-o niya ko Anak, ini what are you talking about? Ako na lang ang musulti nila, ha? Ano? Di pwede magtiis ka ng ganyan dito, eh. Ano? Sir! Sir Rashid, Madam Kalipa, Nimya is sick. What? She is in pain in her stomach ba? Oh, dire. Always suffer the pain. I think she had ulcer and I'm afraid if she can still manage the pain, she always passed out. What? This is true. Nimya, is this true? Yes, sir. Oh, if that's the case, then we will send you home to the Philippines. Oh, madam. Ang mo ni nangata sa imong pagpalimpaan sa gawas sa nasod niya. Pupauli ka din nga akong masakiton. Grabe naman na kayo ng imong sakit. Gagwanta lang ni mo. Kano man. Tungod og alang sa atong mga anak, Hari. Tungod og alang sa atong pamilya. Pasaylo ako ninyo. Nga mauli ang akong kinangatan sa akong pagpanimpad. Timanin ninyo. Mahal ko kayo kamo nga akong pamilya. Hari. Mga anak. Mahal ko kamong tanan. Mahal. Nimya. Namatay ang akong asawa sa sakit nga ulcer. Gumikan sa iyang pagpaningkamot alang kanamo nga iyang pamilya. Sakit kaayo alang nako nga usa ka bana nga gibiyaan sa asawa nga mo'y nag-antos sa pagpanimpad sa laing nasod. Nga ako unta ang angay nga mohimo niini. Namatay siya nga usa ka bayani nga asawa ug inahan sa akong mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong matatampo, Hari. Mga kasama, maugato ang katapusan sumpay, niso at tampo ni Hari, nga kipadangat dinhi ning atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon ka mo'y sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musab nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Estadio Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sa gilanon gisuwat sa radyo ni Ingrid Miss I. Vertodaso. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nakota. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mao kadto ang sugilano no ni Hari. Bahin siya kasawa no nga iniuli jud siya no nga usa na ka masakiton. Ang asawa ni Hari no nga hangtod namatay jud siya. Subo kayo palandong no mga listeners no ang nahitabo sa iyang asawa nga sige siya kapasmo ulcer. Mao tong masakit siya. Nauli siya sa Pinas hangtod nga namatay din siya no mga listeners ni subo kayo palandongon og daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayo pagpapina og atangi rin no ang lain na sa sugilano no sa sunod semana og palihog day ko shout out palihog day ko no subscribe sa akong YouTube channel og daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.